Ilusad sa Department of Health ang Bakunahang Bayan karong Lunes aron maabot ang target nga mapatasan ang ihap sa mga bakunado kontra COVID-19. Ano ang report ni Argil Relator? Sa October 8 ang ika-100 days sa katungdanan ni Pangulong Bongbong Marcos ug sa maong adlaw sub-target sa gobyerno nga makab-ot sa matag rehiyon sa nasod nga 90% sa mga senior citizen ang mabakunahan kontra COVID-19 ug 50% sa kinatibuk-ang target eligible population ang maturukan og booster dose. Apan sa datos sa DOH, Metro Manila lang sa tibuok nasod ang nakaabot na sa maong target sa booster doses. Sa Davao Region, anaa sa hapit 72,000 ka mga senior citizens ang kinahanglang mabakunahan ug 1.4 million sab ang target nga maturukan og booster dose. For the senior citizens, we are still at 66%. And for the booster doses, the first dose of the booster dose, it's only it's around 31.9%. So malayo pa ho talaga. Ubay-ubay pa ang dapat apason sa DOH 11 nga mabakunahan. Apan, positibo ang ilang panglantaw nga maabot ra gihapon kini pinaagi sa tabang sa mga LGU ug katawhan. Busa, sugod sa Lunes, ilusad ang Bakunahang Bayan. Sa Davao City, ipahigayon kini sa tulo ka mga dagkong mall sa Ecoland, Bahada ug Lanang. Samtang, bakunahan sab ang ipahigayon sa nagkaraiyang LGU sa rehiyon. Now I have to share that based on data, and I base it on the September 18, that most of the cases that we have right now, the active cases in Davao Region, are 85% are unvaccinated. Anaa sa 300,000 doses sa Pfizer ug 7,000 doses sa Sinovac ang nakastock nga supply karon nga mga bakuna sa DOH-11. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.